59 ka mga tunghaan sa dakbayan sa Sugbo ang naproblema sa supply sa tubig tungod sa nasinating huwaw. Hinuon na aksyon na sa MCWD ang ubang mga tunghaan dungan sa pagpahibaw nga inanay ng nisaka ang tubig sa ilang mga tinubdan. Ani ang report. Gipahibaw sa tigmamaba sa MCWD, Chairman Cara, nga naaksyon na ang 40 sa 59 ka mga tunghaan nga nagkaproblema sa tubig. Ang nahabiling na po, mao'y ilang hatdan og tubig hangtod sa pagbukas sa klase sa sunod semana. Naalay na po kabuok nga delivera nato through trucks kay dili pa inana ka stable. Unya ang uban nila is either walay MCWD connection, meaning wala tay pipes nga hatdan sila dito, or wala sila storage facilities. So even if deliveran sila through trucks, makaproblema ta kay wala may kabutangan sa water. Samtang ana gihapon sa critical level ang supply sa tubig apan inanay ng misaka ang tubig ilabi na sa Clupan Dam. 60% nang nahibalik ang level sa tubig sa dam nga mao'y gisaligan sa mga konsumidor sa Talisay City ug ubang bahin sa dakbayan sa Sugbo. Aduna na kini 24 cubic meters matag adlaw nga maproduce. Diin ang normal production maabot sa 33 ngadto sa 40 ka cubic meters. Apan sa buhisan dam wa paghapon mahibalik ang tubig. Gisaligan karon sa MCWD ang groundwater ug ang bulk water sources. But we expect the Haklupan Manggod facility to be improving na good in the next few weeks after Pag-asa declared that the rainy season will start by mid-June, no, instead of katong earlier forecast na August. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.